757-3511. Kidney care time! Wala na akong mag-dialysis. Miyundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ng kidney care. Kung naayo man ang akong kuhang lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care agam gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. Nabibili ang kidney care sa Mercury at sa mga malapit na suting butika. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang huli. PXBC. RMN. Ito ang PXBC 693. Sa Butuan, numero 1. Tatak RMN. Ang Catholic Faith Defenders mupahigayon sa usa ka taknang tulumanon ang sugdaan sa kamatuoran nga padangat sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga pinasikat sa balaang kasulatan ug apostolikadhong tradisyon. Maghisgot sa mga pagtulunan nga may kalambigitan sa kaluwasan. Pakiguban kaninyo karon si Father Jos Cadorna ug si Brother Ronnie Rodinas. Panultiun sa kinaadman walay usa ka katarungan o pangatarungan nga mulungtad kung wala sa kamatuoran gipasikat. Mga igsoon, kumusta ni ano sab kita sa atong matagsin nga programa sa kanginan ang paghatag pamalandong mahitungod sa mga pagtulunan sa Ginoo o pagtulunan sa simbahang Katoliko nga gipanukad gayud sa balaang kasulatan o sa apostolic tradisyon o sa di pa kita mo padayon sa unahan aron sa pagpadangat sa atong mga paambit o iya aron sa pagpamalandong nato sa atong santos nga ebanghelyo ato nang itimbaya atong kauban dinhi sa studio nga kanato karon ang kauban nato sa apostolado sa pagsangyaw lain si Brother Marvin Cabeltes ug usab si Brother Ronnie Coral amoy atong katimbang dinhi sa sugdaan sa kamatuoran. So mga bidati namong tigpaminaw taman sa mabot sa lalong sa itong Sibya balaang Domingo kayong tanan ug sa ngalan ni Father Jos Cadorna ako si Brother Ronnie Rodinas magaingon kaninyo hinaot nga ang tanan nagasimba na o hinaot nga ang Ginoo magauban kanato kanunay. Ug mga igsoon di nato langayon karon ug atong paminawon ang pagmantala sa santos nga ebanghelyo nga ipahigayon sa itong igsoon Brother Marvin Cabeltes. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagolbol nga nagingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila nga sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayonan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayonan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik-usikan niya ang iyang salapi